Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanato tanan no. Kumusta ka mong tanan diha, mga ka-listeners no, mga ka-followers? O karon day no atong sugdan ang laing drama no nga bag-o nga sugilanon nga huli ni siya sa ginawaman nga pangandoy, mga ka-listeners no, mga ka-followers. Ug sa dili pa day no, shout out day ko no kang DJ John Lloyd official. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw o ipangumusta ko sa imong mama o papa sa pagsunod no sa mga sugilanon nga akong gipang-upload no nga gikan sa aming drama. Salamat kayo idol no DJ John Lloyd official. Salamat kayo sa pagpaminaw no amping mapirmi. O sa dili pa akong basahan na nag-comment no si Lance Hebman. Hello Sir Idol, thank you kayo. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Lance Hebman o kang Winmax Gamer. Tabalos-los jud ni si Emilio. Ha ha ha. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Winmax Gamer o kang Mami Bisdak. Thank you Lord sa katapusang sumpay. Amping kanunay. Okay, amping sa kanunay no. Mami Bisdak. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Malo Ramos. Thank you Dol, mao jud ni akong gihulat unta na ana sa ibag drama no. Kay mao ra ning lingaw nako diri sa Saudi habang nagtrabaho ko naminaw ko. Okay, mao na ni si Paulie no sa hinuwaman niya pangandoy. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Malo Ramos. O kang James Savero, grabe ang bilis lang natapos sa drama na to Mo lagi. Okay, thank you kayo no James Savero sa pagpaminaw. O karon niya ang unang yugto ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. RMN Drama presents Nganong daghan pa man tong pil sa medicine cabinet? Wa na ko mag-pills kay gusto na kong pamilya. Di na mahimo! O sa dili mahimo. Di pa ko anda mo atubang og responsibilidad! Gusto lang day kaglami? Then you're not worth loving and you don't deserve my waiting. Magbuwag ta. Wa ko magkinahanglan og tao nga mahadlok og responsibilidad. Get lost! Taas ang ako respeto nimo. Hinungdan nga wa ka na nako sa muka sa imong love life. Dili man ko makamaumukulit sa pital, pero andam kong ihalad nimo ang akong kasing-kasing. Gusto ko mang angkunon nga nasayop kog pili sa lalaki nga gitugyanan ko sa akong gugma. Pero mando manggod ni sa akong kasing-kasing. Andam kong magpaabot nga ako na imando sa imong kasing-kasing, Nikki. I'm sorry. Dede ko mabuhi kung maha ka. Nagkinahanglan ko kauban sa kinabuhi. Nga kanang tinud-anay nga nahigugman ako. Nga andam nga mahimong padre de pamilya. Mahal pa ba ko nimo? Ikaw, mahal ko nimo. Speak softly, love. ang gugma dili kinahanglang pangitaon. Dili gani gahinan og panahon. Moabot ra gyud ni nga dili nimo damhon. Kung magkakita ka gwapa o gwapo pa, unya kulbaan ka dayon, ayaw gidayon pagtuo nga gugma na ang imong gipati. Kay ang mga mata maibugon og ang kasing-kasing limpungan. Magsugod kini nga atong sugilanon sa usa ka dili kaayo layo nga probinsya. Nangandam na ni adto si Nikki kay magsugod na sa iyang trabaho. First day of work. Unsa man Nikki? Sigurado ka ba gyud nga dili kami ngaon? Uban man kaha ko. Uban gyud ka ti oy. Oy, klaruhan ng imong tioy, Nikki, ha? Unsa man na? Ante, Protesta ko, oy! Unsa man, dunay makapuli na ako? uy hala. Nasuko ka ti? Tuan na sab! Unsa lagi ng imong te? Ay ante god. Manghod gud kang mama god. Di ante? Da, di ko mo ba ni mo, oy? Ngano makatiray?
Milihok naman sa nang imong kigol. Dapat di ay. Sabot na gyud mo protesta ko. Kis may nag-angga na kong tiray, ha, kinsa? Ay, silas mama o papa ka ni ato sa gagmay pata. Unya, kay ako maning gi-revise ang ako ngan. Oh? Be, ngan nga tinud-anay nako. Teresita. Og ang angga, Terry. Ay, kanara day mo imong gusto, ante. Ay, oh, gani hasab. Tanawa ha, nanasab. Ginganla nasad ko ni mong ante. Gaya asag o ni mo, Niki. Ay, lagi ko sang pitag ante. Labi na gid kung tuan na unya ta sa city. Sabot ka? Unsa man di ako isang pit nimo, te? Nasad. Okay ra kog kapila ko ni mong sampitag, te. Basta ang meaning, ana, ate. Ate, di ay. Mora din na imong gusto, ha? Mora din na reklamo nimo. Kana. Okay, sige. Sige. Gikan karon. Okay. Oh? Ikaw na ang akong ate, Terry. Kana. Pilibag yun ako yun akong pag-umangkon. Ay, dali. Nagad kayong pasabton. Kanya ay raywagi manguyab nimo. Kasi ilang kagreklamo. Unsa masabtong akong gireklamo nga angay masag yung reklamohon, be. Unsa man di ang imong ideal man, te? Kanang. Tall, dark, and handsome. Hala no. Diba? Unya, nga nang wa man nimo sugtas mente. Nga taas man to siya tabunon niya. Gwapuhon sad. Uy, kanang kandingon, di maligo, bahog ilok. Oy, no. Sakto sa ditos ate, ma. Uy, nga gibastad niya katus mente, uy. Kana, day Niki. Pirma mintihan na, ha? Pirma minti. Aron, pirmiti kang luto ang fried rice dito niya sa syudad. Hoy! Oy! Ako yung magitawag. Ha? May lain bagong tao din eh. Pero, di man huy ako ngan. Ayay, pamaro-maro da. Ay, sa man problema nimo ha? Sa problema nimo? Kinsa may imong gidadaan ang buwak? Ah, kining buwak akong gigunitan? Di man ni ako. Nganong naaman na nimo? Ipadara man eh. Dili na imo? Ay di, lagi. So di man kumutuo. Hinoon. Makatuo man sad ko nga dili na imo. Kamahalan na ng buwak ka? Iya, paitagod aron. Sa man, nakaminos ka na ako, ha? Kamahalan ng buwak ka? Maka-afford ka? Ayay, nakaminos gud lagi na ako eh. Sa man, bagay ta, ha? Bagay? Nanghagad ka? Ayay. Be, dire. Kadiyot lang kaya ako nibot akong buwak, ha? Kinayang kita. Uy. Ngano mo? Ay, kini siya eh. Ang hagad. Oh, kinsa may nanghagad og bagay? Ako lagi. Naglagot naman ko. Unsa lagi inyong gilalisan? Ay, kining buwak eh. Nangutana ra mangug ko. Unsa na imong da? Kitubag naman sa kagbuwak. Ay, pastila ninyo para kana lang nag-away dayon mo? Ambot lang anak niya eh. Nakaminos. Kapalit ba ko na kog ingon ini nga buwak? Ang mahalan man ang buwak ka dong. Unyag mahalon. Dili ka ka-afford. Ayay. Nagkamingnos sige lagi. Bakit na be? Kadit sabi ka, time para good. Para kang kinsa man din ang buwak. Kon, para imo. Oh. Dili di ay para katiray? Ay. Uy, nganong nakadungog ko sa ako ngan? Ikaw di ay mo'y nakaingon silang away, te. Ako? Nindot good aron. Duha ka mga lalaki nag-away tungod nako. Oh, how fatty my heart is. Ha? Saan mo kuno na, te? Nakakataba ng puso. Ngano man kuno to Niki? Ambot ma, uy. Wa ko kasabot ma. So, wa ka kasabot. Wa lagi ko kasabot. Ay, bayaan ni ay. Ngano man bitaw gyud ato? nga di man kakasabot. Oh. Ako nakasabot ko. Wala man kagikalag. Saan ko na mong sabtan, be? Ako hinungdan sa ilang away.
Daon, oy. Ah, Ano ikaw ako no? oy, kay abi man tong Gab nga para to akong mga katubang mga flowers ba, para to nako. Unya, nasuko siya atong nagdas mga flowers kay naggel. Agel. Buot sad ka tiray no. Ay, basta, mauday akong nasabtan, no? Uyab dito ni mong si Gab, te? Udi, oy! Nga nugod taong manguyab man kong nguyo-nguyo. Aha. Grabe sa di mo, ti, ah. Ano ko tawag ginganlan man mo nguyo-nguyo si Gab? Ay, kagamayan to! Agay, back to you. Umura ba yung sukura? May na lang to kay bugdo-bugdo. May panaway niya, ay. Ay, oy! Manong sad, uy! Ayaw gud pangunay Apa na. niya, oy? Di ayaw panaway? Ay, bebe, hain naman tong buwak ni Kibe. Ay, akong gipauli ni Dolpo. Uy, di madagi ka ng maong buwak. Bitaw. Di Ang Jurin man ko na to. Ho, what? Ang say, huwat. Kang Juren! Oh. Aba, oy. Mungang ko nasag ka. Nga crush ni mo ka to si Joren. How? Di ko mag-tell. Mura ba yung say, hilom di hatiray, oy. Na, dili na ko ba na snake sa site? Oh? Che! Bayan Na, ang awa ma. Nasuko na sad si ate. Ay, ano man sayang masukan, oy? Imo mo kong gitawag og tiray. Unsa? Ma, ang iyang gusto, sang piton siya Terry. Tiri. Murag tiri-tiri. Ahak. Sige, magkasunod-sunod ako. Ano sa mga gusto? Bagay, ha? Ha? Salig lang yung gada. Huwag mo kagisaligan. Unya, nga sige mong kaghagad og bagay. Naglagot ko na imo. Unsa? Tungod sa imong gibuhat, wa ko'y madawat nga pipi ka ni Jorin. Waiter di ay ka. Ano na waiter man ko? Mga yung kag tip. Ngano, waiter na mga iktip. Abi ni mo, gisugo kong Jorin paghatag sa buwak na to ni Nikki. Kay mularga man ni siya sa syudad. Suko man ka. Ngita makagbikil. Abi man ako para to kang tiray ang buwak. Ha? Tiray god? Bungol ka? Hulo? Ako? Manghata og buwak na tong tiray? Excuse me, no? Nakaminos kang tiray? Wa, uy. Unya, nganong ikyus-ikyus man ka diha? Oh, excuse lang. Takdan ako ni mo da. Ay, saong ka na ko pagpasabot sa Jorin na niyo? Hain naman tong buwak. Akong gibilens lang, Nikki. Tuwa day dito. Ako tong kuhaon ha. Saan to ni mo? Akong ihatag ni tiray. Naibog kang tiray? It's none of your business. Anto na koy. Ano man to siya eh? Hain man tong gibutang ang buwak. Mayoon na tog akong makitaan. Aron doon na ko yung ikapanghambog ni tiray. Hey, you! Ay, giatay! Why you're speaking bad words? Usara gani. Usay, usara! Usaray akong nasulti nga ingon nimong bad word. But I like you. You like me? Mm-hmm. You mean nakagusto ka nako? Oh, yes. Nakagusto. Gusto kay ka na kong ilang buyog makadaghan. Uy, Di ka mo to, oh? kadaog day ka nako. Suwayan? Libre gakos? Ay! Nga magkakos man ka? Iniglambuyog ni mo nako. Unya, di ka makadaog. Sigurado magyong mga tumbata na. Gakson sa tika. Ay, binuang ang imo da. Binuang, ha? Di oy, Nga naging ni amang ka? tungod nimo. Oh? Usa to? Nana kay Uya Bray. Unsa? Nga naman nasuko man ka. Usa to yung sampit na ko, ha? Unsa? Ray, minubo sa tiray. Pawa! Ano yun? Usa ba gusto ka mo lang mo yung bato? Ha? Ito na ko eh. Haskan, get sa imong iyaan ni ke. Nga naman di, ma. Pertiin taong dagan ni atong Gab. Katong ginganlan niyang nguyo-nguyo. Mura sa dugdili, nguyo-nguyo ang nanaway. Uy, ma. Madugan gani kang ate na. Kamu na sa'yo magkarambula. Da, ako raman na siyang katauan ba? Yun na ra. Ah.
Unsa man na, ma? Imo mang iyaan stiray. Nganong nag-atim ka niya? Ay, manuyo man. Sa? Manuyo siya kung ako siyang tahurog ante. Mao nang te nga, mao na lang na ako sangpit niya te. Minubo sa ate. Nagtuo man gid ng babayhana nga batan-on pagyud na siya. Feeling man gud niya ma, nga young and pretty pa siya. Ay, maunay pait sa tao nga dili mo dawats ka matuoran. Na, sige lang ko nagsulubog shorts ma. Magi, pakigol pagyud. Murag gyud og angayan. Sagdi na lang na sa ate ma uy. Pero wala si uyab ma. Ay, unsaon gud pagkauyab-an nga pilian kay na? May ganito nga, dihaon ta to'y tall, dark, and handsome. Wa man say kaligo. Ay, maayo rasad nga wa ni sugta ma uy. Kung tuan na unya mo syudad ba? Lain pa yato ha. Mm. Bantayan na imong iyaan ha. Ma, katiguang na intahon anang ate ma uy. Oh. Inayan na imong tingog. Makadungog na sa tugpog tiguang. Di na kaubanan. Oh, di ay no. Sagdi lang gud ko na to sa syudad ma. Makakita din si ate ubana dito. Ano ka, uy? Ha? Turo mo ko nimong dagan. Wa ta na kaduula dayon kay kutasan pa man ka. Ah, kadto. Wa ra to. Unya, paano may dagan man ka? Abi man ako gigukod kong tiray. Ano man? Nasuko nga akong giinan og tiray. Nah, gusto ganay kang makakita nga maghuramintano na stiray. Sige hagi siya sangpit anang tiray. O bisag, ray lang ko. Mao man na yangan. Iya naman gunay girenovate ang yangan. Unsa? Ibang giusab ba? Aron nindot paminawon. Unsa may renovation sa yangan? Perry. Mao na gusto nga itawag niya? Mauna. Kung di ka gustong bugnoon, sangpita siya tere. Nang, Hmm. pila ganito imong isweldo nako sa pag-uban ni Nikki dito syudad. Ha? Sweldo gyud tiray? Sas, di na ako ubanas Nikki noon? Ay, nang sabaya taon ka. Kung wa ka matiguang. Ay, gisa mo ta, di ko ni magpalagot nang. Di na ko mauban ni Nikki ha? Noon sa man taon ka. Uy, Kapila na ko moingon ninyo nga, I rebuild my beauty. say rebelled. Giusab gud ako akong pagkaako. May panahon pa di ay. Uy, nga nung wa man. Di ba, life begins at 40? Oh, Nya, pila na may imong edad? 50. Nya, porte. Life begins. Asa pa may imong adjective na 50? Ah, kuan. Sweeter than 40. Imo lang gyud taon, gipakonsuelohan ng imong kaugalingon. Ay, pakonsuyluhan ko taon. Time pa. Nga nag-gisgot mo kag sweldo? Never mind. Klaro ba? Kay kung dili ka, mangita kog laing pauban nung Nike. Saman, digid ka. Pila lagi sweldo? 5,000. Ay! Ay! Advance ko 2K, di! Drama, advance. Sao man imong advance? Ngay kung advance ko, hindi palang madayon. Wala. Eh, idugan akong pamalit og shorts, blouse, sandal, bra, og mga panties. Ang imo day mga daan. Why? I want something new. Tire! Tire! Huwat ako! Ay, salamat. Salamat taon, mihunong ka. Ngano ka? Nakitaan ka man ako. And then what? Hey, gitawag ta ka sa girenovate ni Mungan. Terry. Ganahan ako nimo. Asa man ka? Mag-shopping. Uy, haya-haya gud nimo. Uban ko bi. Ikay mo bayad sa akong pamaliton? Pas lang ko ana. Sus! Uban-uban, hindi kay kwarta. Do naman ko'y kwarta. Wa pa lang moabot. Aw! Sige, mauban makakanako. Dali, uban! Ako lang tigbit-bit sa imong pinalit. Oh, okay! Unsa man Nike? Sure ka na gyud sa imong trabaho?
Sure na, maoy. Ay, karon pagyud ka nalayo namo din Ma, dako na ko, uy. Sa dili madugay, makabato na kog akong pamilya. Ha? Unsa? Ngano ko taong nakugang man ka, ma? Mapagani pag-uman ni mag-eskwela, nakatrabaho, mag-isgot na kagpamilya. Ginoo ko. Kahibaw kabaya taon ni Keha. Unsa ang mga kalisdanan nga mong naagian, aron lang ka makalampos. Ngano ka, ma? Ay, waoy. Nagdrama lang. Nakasabot ko sa imong sentiments, ma. Ayaw ka bala ka. Dili na ko kalimtan ang akong gisaad ninyo ni Papa. Nga kung makahuman ko sa akong pagtuon, unya makatrabaho ko, kamo mo'y akong unahon sa paglipay. Dili may magpabayad sa among nagasto sa imong pagtuon, ha? Dili. Nahibaw man ko, anak, ma. Pero kinahanglang may pahalipay ang inyong mga pag-antos. Aron lang may makahuman sa among pagtuon. Dili taon ta dato, Niki, ha? Ang edukasyon, mauragay bugtong namong bahandi nga ikapanunod namo ninyong among mga anak. Nahibaw ko, ma. Maong promise. Ang una na kong sweldo, alang ninyo sa akong mga igsoon. Ay, salamat. Ngano ka? Nagpasalamat taon ko nga nakalingkod ta din sa restaurant ug busog pag yun. Ang gutom naman. Unya, busog na ka. Busog mo lang. Tana? Mauli na ta. Bayari una na atong gikaon. Unsa? Oh, ang nagkugamang ka. Di ka mo bayad? Terry, kumata nagsabot ini. Di ba ikaw may nanghagad nga mauban ka nako? Naghagadra ko pero wa ko magpagarbo nga daghan ko kwarta. Hala? Wala kay sabi? Kay wa man ta magsabot. Manguyab magkakanako. Kay mingon day ko. Butangi. Assuming sa di mo Usama din ako pagsabot, be. Nga wa bayag yun ka na ako imbitahan nga mauban, ha? Terry, wa lagi. Nya, sao man ni? Bot lang di mo, Abi na ako mga pinalit, be. Ako'y da. Unya, ang bayad? Panghugas na lang. Babush! Ahak, ani. Ayay. Niya na paingon nga niya ang waiter. Ako na lang ni-prinda akong cellphone. Daghana gud ang imong gipamalit, ter. Mo na ter. Hay manang. Ayaw gyud una kong pasaputa ron kay gikapoy gyud ko sa akong lakaw. Kaunahin noon aron wa gisapot, tingali gutom lang na. Haskang busuga gyud ako nang. May kaon na di ay ka. Mamana oy. Dito pa gyud sa restaurant sa mall nga among gisudlan. Among? Doon na di ay kay kauban? Giuban si Gab. Oy, suod na di ay mong duha? Di man. Niyang anong nagkauban mo mong duha? Nangagad man. Di akong gipauban. Aron doon ay tigda sa ako mga pinalit. Mao ba? Niya, siya kauban ni mong mikaos restaurant? Tingalig na kalay ka atong Gab. Kay imo man siyang gipauban. Niya gipakaon pagyud sa restaurant. Huy, excuse me. Sa? Tuwas Gab, Nahibilis Restaurant. Nga naman? Siya ba akong ipabayad sa mga gikaon? Nya, kay wa man di siya kwarta. Bilin siya dito, aron manghugas sa plato. Ha? Pagkawa, bayasad ni mo'y puangod, tire. Imong gibilin si Gab sa restaurant? Ang! Wa mo siya kwartang ibayad sa among gikaon. Sinang hagad nga mangaon mo dito? Ako. Ikaw man di ay. Ano si Gab may imong gipabayad, oy? Nunguyab good siya na ako. Ikaw man kay nang hagad nga mangaon mo. Sogot man sabdayon siya. Siya pag yun nagunaon naglingkod kay kapoy ko no. Onya, sa day na nako. Nyahain maros Gab. Naibili lagi dito sa restaurant. Nanghugas na tingalit sa mga plato. Na, madisgrasya ka man gudaan ng imong kalaki, bater. Anza? Ha? Tere. Tere na lang, oy. Aron mo'y dikel. Lagi.
Kana ba ka na Ilom ba? dia per. Per naman. Habi na kong isper. Ilom dia per. Kung wa ka mag-50, wa oroy ka kakita gubot. Huy! Sila'y nang itagubot nang wabayag yung ko manghagad. Naglakaw na bayag yung kong ako, ha? Sada na nako ganahan sila bukuyog nako. Bantay bitaw ha. Tinghalig malugusan kag di ahat anang gab. Aw! Muba! Unsa? Kita kang tiri bay? Hala? Ano ba? Pahamak gitong bayhana? Tuga-tuga kaon og restaurant? O maday kwarta? Uso? Ako magipabayad sa among gikaon? Pahamak gitong tiguwa nga? Mubawas jud ko? Ako gid siyang luguson? Uy, Dolpo, niyaman lagi ka? Buang, manong ko na pa masata magkita. Ha? Sayo ba yung kumianhi din eh, nangita ni mo? Doon na pa ko'y gidang bouquet. Bouquet? Buwak god. Gika ni mo? Di, uy. Oh, anong nagdamang kag buwak? Gisugo kong boss Jorin nga, ipahatag ni mo ang gidana kong buwak. Onsa? Naibaw man gud siya nga mularga ka na paingon sa syudad kay ato manarbaho. Pero animal ginis gab, gilawgaw gid ko. Para mangkato ni Ate Terry ang buwak. Di uy, para to imo. Mao may balik ko din he. Kay murag di man gito mulabay ang buwak. Kini man gud si Gab. Igi kong gipugos pagpangutana para kang kinsa gitong buwak nga akong gida. Ah, mao derong istorya ha. Ha? Nagkagubot man gud ganiha. Si Auntie Terry man kuno'y naglabay sa buwak kay naglagot nga wada yun mahatag niya. Hindi man gusto para iya. Para man to imo. Na, sagdi na lang uy, Dolpo. Hain pa man day si Joren Ron. Ani ara tong taod-taod. Gisugo pa mo siyang mama. Kanusa man di ka mo adto sa syudad, Niki? Ugma, kay mag-arrange pa man mi si ate sa bahay nga amo niyang puyan dito. Oh, mo ba sa dayang tiguwa nga to? Huy, ba? Hinaya ko na ng tingog ni mo. Madunggan gikas kong ate na. Ano naman suko man siya nga tiguwa naman gid siya? Hinaya lagi ng tingog ni mo. Sukor ba kay tos gab niya? Iya ko nang luguson anong kabaws. Unsa? Okay, muna yung panganti. Napirindagot ko na yung cellphone. Maglungot-lungot gitos kasuko si Gab. Kay bawo sa dekas nahitabo ma? Kay baw. Kay gisultihan man ko sa imong iyaan. Busog kuno kaayo siya kay nangaon silang dos Gab sa restaurant. Aw nagsabot di silang duha? Oy, ambot lang atong mga duha kang nguyo-nguyo. Mama sad uy. Nguyong-nguyog yun. Dili naman na sila mo tobo. Na, madunggan gani kang ate, anak man na. Manghulga na ba na ito nga dili ko ba na? Tuo ba yasad ka atong imong iyaan? Ay, ma, si Gaba. Nangantira ba ko no? Bubaws ko no siya. Mau ba? Oh, naaragod ang Gab. Sakit ba yasad tong gibuhat ni Tire? Laliman ka, nangaon sila, ngawa magsabot niya, kinsay mo bayad? Maulagi, uy. Naprinda ko no ang cellphone ni Gabma, uy. Maulagi ko no nang mubaws, gi ko no siya. Iya ko no luguson si ate. Kinsay mo logos na ko? Si Gab ko na. Te, mubaws ko no siya ni mo, te. Og aron makabaws siya ni mo, iya kang luguson. Ngano? Nagtuoday siya nga di ko mabaws? Mabaws gid ka. Mabaws, uy! O niyag mamabdos ka, te. Oh, bitaw. Mabdos ko taon. Wanay panahon, oy. Way! Usay way panahon nang. Wanay panahon. Ha, mamabdos pa day ka. Kantalita, baya, katawa mangkod ka. Ganahan di kang mamabdos tere. Ano sa tingin mo nang? Buriring. Unsa? Wa man gud ka katobo. Ay! Bugal-bugal lagi na ginyo da. Bugal-bugal lagi na inyo. Ay, hilam sa lukatatong cellphone Gab, ha? Wa na magamit taon si Gab tungod sa imong kabuang. Ano ko may mulukat? Siya'y mulakaw, nga may kwarta. Nga ako na pasangin lang niya. Maayo kay nag-abot na yun ta. Hala. Patay. Unsay nag-abot? Kinahanglan hatagan ko ni Mughusay. Nganong imo kong gipakawawan dito sa restaurant? Pak! Tuara! Sige, paghusay mo diha. Wop! Ayaw pamiya nang. Ay pamiya nang. Imo makog ilawag sa tirong. Lugusong tauna ka. Una ka malawag sa tirong. Unsa?
Ninduta ra ba? Sa'yo nindot? Oh, huy. Saan ang nagbitay? Naglaway na. Ah, Tungod sa kaibog nga nagtanaw nimo. Uy, di nalaway, uy. Unsa man di ay? Sipon man na. Unya, nakabawas na ka? Pwe, Nakabawas na balagi ka? wa pa. Ano wa pa man? Nganong nagdali man sab ka? Nanganti manggod ka. Nanganti lagi. Nya wa pa man. Kita maglusot. Imo sige dang ipalusot. Milusot ra mag-iya. Ako sa may malusot nga, iya ra. Ang akong sipon. As kang loora. Pero, di yung ko mahimutang kung di ko makabawas. Nagrigor yun yung akong huna-huna. Kung igor ka manganti, wa ka mahims. Kaya mamaya naman nasa din, he? Unsa? Uban man si Tiri ni Nikki sa syudad. Di na mahimo. Ano, nakatagiya ka ni Tiri nga maingon man kang di mahimo. Ano ba pang di ka makapanag-iya ni Nikki? Kaya nagpupupo ng akong best friend nga si Jurin. Kinungdom ka itong buwak. Kinahanglan makakita dayon kog paagi. Kinahanglan yun, arong matuman na imong panimahos. Ma, nakakita kas bago na kong pinalit nga hair clip? Nanawag ka, Nike. Ha? Nakakita mo kas bago na kong pinalit nga hair clip, no? Katong laing-laing kolor. Oh, Oh, kakita. hain man. Di naman to si mong dresser. Wa na lagi diri. Wa na. Kisa may nahilabot. Hambot lang maoy. Ako ganitong gituyo pagpalit aron doon ako'y may lis-ilisan nga hair clip. Na, hambot ay. Huwag ko kalibutan na Nike. Kay kanusalang gud ko mo gamit anang hair clip. Asam di ka to? Hambot lang ni mo ay. Oh. Oh, Ngano ka, ma? Ops. Dali. Lion na to kung nag-unsang imong iyaan. Duda ko sa iyang kamalipayon da. La pa. Murag jig na nabon. Murag dunay milagro. Dali, ma. Ato na to si Ate Terry. Oh. Ay, Sharon, di pa ko mahalin. Inay, kanindot na ini. Ay, may kailis-ilisan ako sa akong style. Oh. Sama Nike. Saman. Hala, ako man na, te. Ha? Usay mo gutaon? Ako lagi na, te. Gipalitan akong tuyo aron makalis-ilis kog hair clip nako. Kay baw bitaw ka nako nga ganahan magi kog hair clip. Sa ato pa, ako ning kinawat. Wa man sa ko mamasangil, te. Ngaw niya nga mo insister man ka nga imo ni. Ako ko nagpalitan na. Kadiyot sa ninyo ha. Kadiyot sa. Tere. Diin man nimo ka ng mga hair clip. Kuan? Unsay kuan? Inyo magugkong basanginlan? Wa lagi ko mamasangil ni mo, te. Pero ako, sigurado magyud ko nga ako anagod kay ako gunang gipalit. Balig usa ka dosina gunang parisan sa hair clip ang akong gipalit. Kini mo gani ni gisudlan sa hair clip nga akong pinalit. Tere. Diin man na nimo. Tugaan lang gud sti nood. Diin na nimo. Kinetan. Oh. Unsay kinitan? Kinetan lagi. Diin man na nimo kit eko no. Dini ay. Oh. Dito mo guna nako gibutang sa dresser, te. Sa hunos nako. Lisod mahog. Mao ba? Inyo yung basanginlan? Sige. Ako makay nagkuha na. O ako. Te, O saan pa may inyo nagkuhan? Ako makay nagkawat. Sige. Ipapreso ko ninyo. wa lagi ka na mo pasangin lite. Kung imo na nakitaan, mas labing maayo. Ang ako lang gikahibugngan ba, nganong animan matagak ang hair clip, nga ako maginagisigurog butang sa akong dresser. Husto na, Miki. Niki, ayan na pamugos, Niki. Pagpalit laglain, o ihatag na lang sa imong iyaan ang maong mga hair clip. Di ko madawat. Oh, hindi naman sa kamudawat. Wala ko ganay sa maong mga pugong. Cheap.
Okay. Di manggod ti. Yan na lang pamugos ni Ke. Hala, dadaan na lang na si mong kwartog balik, dali. Bili kong tungas dosina. Hansa! Mura ra magwa. Kisay bagi padungog-dungog. Ikaw good. Kaya sama ko. Mura yung kagwa makasaan ako. Naprinda ba akong cellphone tungod sa imong kabuang. Hoy! Ay patagkag pamasangil ha. Kinsa may nangagda, di ba ikaw? Anong sugod sa dayo ka? Guto man. Aw, ikay sadon. Kay kundi patungod sa imong kahangol, dili maprinda ang imong cellphone. Unsa? O kundo na pa sa doon ta kay kwarta, di maprinda ang imong cellphone. Nganuwa man sa ka magsulti. Ako di imong pabayron. Check balik. Magbalik-balik jud ko. Tuwa na gud sa maayong kamot ang akong cellphone. O di palit kag lain. Kwarta be. Pamunal og insik oy. Mapriso ko. Aw, do akong talangunya ka. Mayo tag gabaan ka. Hoy! Gabaan ka ha ang guwafa? May untag mga matay ang tanang gwapa. Simba ko! Oh, ngang katawa man ka. Katawa. Gwapa day ka. Iwamang ka. Gwapang ibunal. Kanong sa di ka mo larga, Nikki? Ugma na gyud. Sayang nga, eh. Nga naman, Wa pa man gud ang akong BFF nga amo. kinsa man. Si Juren gud. Sige lang kag panghambog sa imong BFF nga gwapo. Hain naman di siya. Wa pa lagi kabalik. Taon-taon naman ko nakadungog anang linya ha. Kay taon-taon naman po nga, wa ko makadawat og ayuda gi kaniya. Unsa? Kontraktor din ang imong BFF nga gwapo? Siya kontraktor. Sa baha, good. Kanagong gikagubtan nga flood control karon. Awa ko kasabot ano eh. Unsa man din na si Joren? Engineer na siya? Adi ay. Unsa man din trabaho niya? Nasa SSS. SSS? Kanang Social Security System? Siging suri-suri. Ay, karaan. Hala ma, Oh. si Ate Terry. Oh, nasa ba imong Ate Tere? Hay naman siya aron sayutang makagikan paingon sa syudad. Wa si Ate Terry sa iyang kwarto ma. Oh, unsa? Unsa goywa sa iyang kwarto ni Ke? Wa lagi ma. Pero tuwa pa man nila niyang bag. Hay, bidasad anang imong iyaan oy. Kay baogyud siya nga karon ta manggikan. Ano wa pa man tamang lakaw, oy? Diin man kayong taon oy. Dito ay. Nanamilit sa akong mga bar kids. Barked. Barked. Biday, lopig man nimo ang teenager. Hoy, kay teenager, pabitaw ko. Ha, hilom di ay. Sige na. Magatang na tagkasakyan. Bay. Agay, oy. Kung patay ka na ako, atubang ako. Ang utang pati unta man ka. Sa ko kriminal. Ngano imo makong bukbukon? O exam ni mo eh. Kablit atong ako eh. Ano kakita ka nang nagdagbag ang imong luguson? Ha? Tuda. Kauban niya sila si Nikki ug ang inahan ni Nikki. Nga. Walang kay reaksyon. Kaya man kang luguson si Tiray aron makabawas ka. Na, musukol man god. Wa di ayo. Hala. Si Boss Jorin day. Ngano man? Wa pa maghihapon mo abot. Na, mubiya na rabas Nicky. Sa patay ng bito ko ini. Ngano man? Saan pa man ako pagpaningil sa iyang suhol? Kung adin is Nicky. Di mahimo. Kung di mahimong. Akong duolon si Terry. Oh, come on. Tugay po itong makasakay. Hilom di ay, common. Sa may mong sakyan pod, ngawa pa man mo aging bus. Hey, naitaksi oh. Akong parahon na. Oo niya te. Nadi kay kaplitis taxi. Oh, ako rin mapliti. Oh, kay kamay mo para. Na, mapuno ta dinis abog, uy. Ay, Ay, Asa man mo? na, naglaing abog nga biduol. Unsa?
Kadungog pa ka, gwapo unta ka. Wa para ba na akong malukat ako cellphone tiri? Unya? O wa pasad ko kabaos nimo. Unya lagi. Di na gyud ti ka malugos. Kay mubiya naman ka dinhi. Unsa? Imo ko luguson? Oo. Kay imo man kong gibinuangan. Hala, wa pa di ka malimot? Wa pa gyud. Ay, doon na naibas. Sige, pangandam na mo. Nagsulti pa man military nang. Yan na lang natin wasagab. Kanus aman. Sa buwas irog-irog. Brad, nahatag ni mo? Sus! Anong ka? Tuon na noon. Ang buwak? Dili. Siniki tuon na. Mabagi paglarga. Ah, larga? Asa na siya? Ato na syudad. Kaya nakatrabaho naman dito. Uy, kanusangan? O pa lang yun. Dugay sa mo balik, uy. Dugay pa siyang mobalik? Ambot lang ka, ha? Kaya nga ba masalagbaya dito sa syudad? Nga mo ipuyan nila ni Nicky o ni Tiray? Tana, Brad. Atong apason sa Nicky. Usa? Mauni among puy-an ni Nicky? Oh, maon ni. Duha ka kwarto. May kusina ug may sala. Para ra gyud ninyong duhang Niki. Nindot. Dili kayo dako og limpyuhan. Te, pagpili lang ko na ng kwarto nga ganahan ka. Pinilian ni ako. Of course. Ari nga godaris daghang bintana. Ay, daghang kong malilian. Tiray! Ay, pauli ko ron. Ay, sorry. Nalimot ko. Ayun kalimot. Kay dinhining dapita. I am Terry. Ayaw gyud kalimot, anak ma. Ay, ako nang timanan. Nala, ipahimutang dayon ng inyong mga butang. Aron malimpyuhan dayon ng baya. Hala, guwapo. Kamu day mamuyo di ha? Oh, yes. Apil ako malingaw ng akong mga mata. Di man day. What did you say? Ingon ko, tiguang ka. Agay, gisakitan ko. Di ka na eh? Agay. Di ko malingaw. Ay, aton, tatas karnaval ba? Kasi kurado yung kang malingaw. Unsa? Ay, mga insultador man din nga mo mga silingan din, he? Ay, di Yumi, magdugay din, he? Oh, nak, okay ra ka din, he? Okay ra kaayo ko, ma. Ayaw lang gyud pagsalig sa imong iyaan, ha? Kanang mabuntag, kinahanglan gyud ka mo matag sayo. Aron makainit lain kang tubig, unya makalungag. Mama, sad, uy. Ako rin may bawon ako din, ma. Ang imong iyaan. Nakasiguro ko, ma, nga mawili na siya din, Aw, hinoon. May ka bang mabula niya? Di yun ka biyabiyaan. Pero, badlo nga sad na siya, ha? Tingalig, una pa nang mamabdos ni mo. Mama, sad, uy. Mabdos gyud. Igat man. Friendly lang na si ate, ma, uy. Niki, naaka na sa hustong pangidaron na ka. Busa doon nagyumanguyab ni mo. Hala, no? Uyab naman hinuoy mong hiskutan, ma, uy. Ni ako din, aron manarbaho. Aron makatabang ko sa atong kalisod. Daga ng kud ka. Nya may hitsura pa gyud. Busa nakasiguro ko nga doon nagyay maibog ni mo. Nak, piliain taon na mahigugma gyud ni mo, ha? Unsaon man ako pagsiguro, ma, kon nahigugma bagid siya nako. Ang imo ng kasing-kasing mo ay mo diktar ni mo. Mao na'y problema, ma. Kaya nga kung kasing-kasing, amang. Unsa? Ay, di lang sa tamagiskot, anak, ma, uy. Ang una na kong nauna-on, kung dili ba istrikto ang akong boss, o kung ikasabot ko ba ang akong mga office mates. Uy, may lain pa ba nagpuyo ng paya? Gawas itong tiguang? Wow. Kipatay na akong mga matang maibugon na. Kinalang ako siyang may layla.
Pero, di ba ka ako masangit anang tiguang? Maurab day kauban niya ng baya? Nakasiguro ko nga, katong laing kuwangon, inhantuan ng gwapa. Murag, mupauli ng iyang inahanay. Onya na nako siya ila-ilahon. Oh, mao na to ha. Ayaw gyud mo panggawas magabi eh. Og ikaw ni ke, dili mo laag dak ha. Saon ka na ko paglaag manong kapoy man tingali ng mo trabaho? Ay, pahinumduman lang gud ti ka. Ay, don't worry, manang. Don't worry. Kung mulaag si Nikki, upan man sad ko. Oy, tiri. Dili magpalabig inigat. No, ako pa. Oy, ang imong cellphone di ni kay ayaw gyud nag-ibuwag nimo ha. Kay mga letra unya akong panawag nimo. Ay, check up? Mga mustara, oy. Sige na. Musakay na ko. Hi. Oh. Kamu day ang bagong namuyo? Kami. Gisabot naman ni Mama ang tag-iya. Mao ba? Mao di ay nga daghan unta ang mupuyo ng baya, pero wag gid ihatag sa tag-iya. Kamo day mo nakauna, no? Ako rin si Renz. Ako sad si Nikki. Hoy! Palayo sa akong pagumangkon! Okay, mga ka-listeners, mga ka-followers, no? At ang lain pang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.